Laing mga estudyante na sab ang nakadawat og libreng prescription eyeglasses. Sila ang nagikan sa Dato Salumay Elementary School ug Kibalang Elementary School sa Marilog District, Davao City. Kini pinaagi sa programa sa GMA Network sa pagpanguna sa Super Radio Davao nga mao ang Better Vision for Better Education Project nga gipahigayon ni atong Biyernes, Disyembre 6. Sa mensahe ni Andro Perrequizo, ang principal sa Dato Salumay Elementary School, iyang gipadayag ang pagpasalamat sa proyekto tungod gihatagan og pagtagad ang edukasyon sa mga estudyante. Gibutiag ni Christian de los Reyes, ang president sa Ladian branch sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, nga padayon ang ilang simbahan sa pagkitambayayong sa nagkadiyang grupo aron mohatod og tabang ilabi na sa mga nanginahanglan. Atol sa aktibidad, gipasabot ni Dr. Lionel Junela Caigas, ang optometrist sa ProSight Optical Incorporated, ang importansya sa pag-atiman sa mata o pag-amping sa antipara. Una, midawat ang mga estudyante sa ilang prescription eyeglasses, niagi sila sa komprehensibong eye check-up sa milabay nga bulan.